Good morning! Magandang morning oras Sister Samar. Nandito tayo ngayon sa palengke. Di kita na merkado. Di damo-damo na liwatan na mamalengke dito. Lunes nga adlaw. Baga, para malagiri lunes ano? Kadamo dito na tao ha merkado. Diyan mga namamalit ko na manok. Mga hotdog ading di pasyada na kita nga diha na dapithan mga isdaan di damon mamoy Pining laing. Patining ko noon ay mamoy pagka mamingaw pa na ibang mga ngaden isdaan dilahin na nagtitilat-tilat hindorado di mayada baro medyo magluyahon pa nga dihan isdaan di damo na isda di mayada bangus, mayada naman diliwat sa kapalangga ng lato. Ngan pasyada naman kita nga na pantalan, di kita na filahan na footbridge, tika dihan pantalan. Kuya, di lunod man ining subiran. Dinaliwat ang marasang waffle ni Pagay. Agoy, hindi ka marasa na sinuto. Di naman ang karanon didi ko ang pala bibingka pala ngahin na puto didihan na kapihan hapantalan. Di hinanay pinalit na hina photo. Uy, di na nga nadi. Uy, nagkaabot ang mga buti di ka nga panalugon. Medyo damo na din nga tao di ha pantalan. Adi nan mahusay ko no from alang-alang. Maresyo naman ini di yan pantalan. Damo ng tao. Damo liwat na kupras or lukad nga pakabuhing nga diha panalugon or upstream barangay na oras Eastern Samar natin gwapo pagkasi bulang ko no? Nga na di kanina bibingka lang nga na puto yan na naman adi na may danaliwat an hopya nga ala ingbitin ko no or ala ungpin nga style na hopya. Okay, anahi mo hindi ha barangay sa Orong tigang liwat ito dito ha Manila or dito ha Ungpin. Nga na din naman liwat han kaloyo adi ana bibingka adi liwat ana puto kutsinta mayata Maha Blanca adi naman liwat an Minoron ngala din naman liwat an saring pa dako na halaba pa nga Chocomoron han oras Eastern Samar pirani ka pulgada o sa 2, 3, 4, 5 ka pulgada marasa ini kaya 5 ka pulgada na halaba nga Minoron nga Chocomoron nga natin naman liwat ang waffle ni Pagay at to baga napalitan ako noon marasa nga haglaba na dako pa ang Chocomoron didiha oras Eastern Samar. Pipicturan lanay ko noon pinalitan waffle ni Pagay nga nadi damo na mga nagkaabot nga isda damo na liwat at doon mga nagkaabot di kang pananubon
Diliwatan na ampalaya, ang mga gulay-gulay adi. Diliwatin na abot pa lang buti tikang hapanalogo na diyan may tikang din ba ini. Ngan nga din naman kita at damo naman ang isda, may danad di mga pininggan nga uya adihin kamara sa hini. Adi may di guyod. Guyod ba ini o ganga ngayon? Di may ada naman lewat di kinis. Damo din yan mga pininggan yan ng isda. Diliwatin baga violet man niyan kagat. Di bali na liwat kita ng ating area. Nga na shoutout aton naton mga follower labi na aton na diri nag-i-escape aton na mga patalastas nga nakikita dihan aton na mga video. Damo salamat sa inyong tanan nga mao pay nga agad tikang didiha oras Eastern Summer.